Na maulaw mo no. Balik, balik. Yeah, tubang, tubang. Yeah. Ay, mamasko ay sa puwing ilong. Na New Year mo no kuno. Ali mo dire, di ba gato? Ha? Eh, mo katog-tog bumasko nya mo. Sampungan ng ilong, nabaday ang ilong sa sampungan. Masko lagi. May nadunggan. Nawa may nadunggan. Dari oh. Namura. Mahadlok magkamera ni sila. Dili man ni mamak ning kamera. Siapa yung Pasko? Pila mo daw mo kabok? Pila mo kabok? Tagpila mo ng tulo? Ha? Tagpila? Murah. Dawat ta. Di dawat ta. 15 may yung gidi-clear. 15 ra yung pangayo. 1,000. Na 1,000. Awan no, manapig. 1,000 manoon. Daya kuha bitaw, kuha. Kuha dayon. Kuha. Ko mo.